everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan kada ugat. Nalibot na akong bola. Pero wala ko ikita siya. Oh. Hello. How are you, my beloved Tisoy? Mr. Carpio? Yes, ako. Nangumusta lang ko mo? Kumusta ng buhay natin ngayon? Happy ka ba? Asa ka karon, Ano Mr. nangita Carpio? ka man? Ano nangita ka? Gimingaw ko nimo, Mr. Carpio. Ako ba ang managsama tang kimingaw? Yes, gimingaw ko nimo. Okay, thank you. Bye, Tisoy. Hello. Hello. Gi-off na niya. Dayalon ko ang iyang numero. Gimingaw sa di ay si Tisoy na ko, Arang. Mr. Carpio, kung doon na kami daw tagplano para kag Tisoy, utang buot lang. Ayaw ka nagbuhata niya. Mao ba? Pero, magsige siya buhat sa butang nga dili ko gusto. What's si buot mong ipasabot? Una, tugari ko. Si Tisoy ba? Ang nagtipi kang kulot? Dili. Wa siya maghimo, anak. In love ka na gidi ayog maayo kang Tisoy. Sir Carpio, may anak na may. Hmm? Busa magpakiluoy ko di mo. Ayaw na makilapti. Mag-uban una ta. Kimingaw na ko di mo. Ayaw, ayaw. on. Mabalibad naman ka. Pero kaniadto ikaw ang kusog nga mo karinyo in exchange sa kwarta ug sa butang nga imong gikinahanglan. Maluoy ka, sir. Gusto na kong magreforma. A reforma, shit! Hikalimti ulo ka na reforma! Palikuno na nato ang atong yesterdays. Unsa? Magdumili ka? Sir, maluoy ka. Di ko gustong magbinuang kag Tisoy. Di ko gustong magluib niya. Come on! Kaniadto ra na! Karon panahon na, practical! Ha? Practical ka for survival, di ba? Mr. Carpio. Gusto ko makig-uban ni Muara. Sa kama. No! Di ko, Mr. Carpio. Wah! Mara ba na'y ganahan akong balibaran ko? Mas di ko ganahan kung hagdon ko, pero kung balibaran ko, ganahan kay ko. Ayaw! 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 Ako niyo, sakit. Di na ko, Mr. Carpio. Di na. Maut! Magpakabuutan ka? Ha? Magpakabuutan ka ba? Ha? Ganong nakatawag si Mr. Carpio kanako. Huwag kong dayalon dili pa kontak. Ganong nahibaw siya sa kong cellphone number. Dong, hilo mo na dong. Hilo mo na. Ayaw po ang problema ng tatay. Huwag na nato ikita si nanay ni mo. Ganong nahibaw siya sa kong numero. Ug si Ara. Asa siya? Magdali ko pa ulit. Masintuan na siya sa bahay. Uwa siya mauli. Asa ko pagita si Ara. Oh, dili lang ta. Di ko gusto magtuda nga. Siya ang kipusil o kikidnap. Dili. Niya ako sa may karindiri. Dahil papalita kong sudan,
wamaminaw ang tidir. Nagtanaw sa TV. Sa neto pong pagbusil o pagkidnap sa sakbabay dito sa Sakamol, Oh. nakuhaan kini og gulagway sa CCTV. Oh. Sa babae nga gidol sa sakalaki o masabot nga gusto guruyo. Si Ara ka na! Si Ara ka na! Hindi na ko mapadlong ni mo doon nga mahulong ka sa paghilak. Ang ngailang gidaay nga mohilak. Painungod sa pagkahanaw si mong ina. Kinsang naghibo din. Kinsa man. Si Ara. Gipusilog gidakit. Usa akong nakita. Dili pulis ang may pusilog midakit kaniya. Ug si Mr. Carpio. Nakatawag ka na ako sa akong cell number. Din si Ala. Si Ara lang ang nahibaw. No. Dili. Dili. Luoya sa mga babae, no? Gipusil o gidakit pa. Oh, bayro rin. Pero, naamay dagway atong nidagit. Mao tingali nung tuwa sa katong nasa galeri ba? Basi na bay. Ug matrace na mo ang mga tao. Lakip, babae, pusilon, anya, dagiton pa dyan. Ingon ani karon ang mga panghitabo. Bihila ka. Huh? Tungod kay pakyas ko sa kuntigo, nga magbago sa akong kinabuhi. Ay, kanimo ara. Ang bildo nga buak na, dili mo na mapabalik pa sa kanhin yang hulagway. Ginawat ni Tisoy ang ako pagkababay. Bisan pa sa iyang nasayran nga di ko limpyo pagkababay. Oh, naaraman day na. So nga numuhila ka man. Gilakan ko lang. Nga nausik ang akong panigkamot. Oh, come on. Ang akong gibuhat, maulay silbing komisyon. Unsa? Unsay komisyon? Komisyon? Tur kay kung dili patungod nako, dili mo magkakita si Tisoy Mandirigma. Mr. Carl. Og labaw sa tanan ang nahitabo nato. Wa gyud nay question. Tungod kay di man kini makita. Og dili mahimong babag. Main mag sa akong gibuhat mabuni na. Og di na makapahimos si Tisoy. Mr. Carpio. Kawan. Manang. Pila ang inununan. Munggos. Ay, barato na na daw. Buli na umana. Oh, sige nang palihog ko. Kaon ko. Bulinaw, munggos, ug mais. Palihog. Ay, sige, sige. Dong, hilom na dong. Uy, hala no. Kahilak pa ng imong anak. Oh, bitaw manang. Uy, uraman og katulgon. Pakatulga una na. Di ay gamay Katrin ako diri, oh. Manang, Ay, asa ba dang inahan, ana? milakaw nang. Mao ba? Ay, pakatulga una na. Luoy ang bata og di makatulog. Oh, pila tanan, manang. Katong munggos, inununan ug mais. 30 na dong. Salamat ka nang ha. Ay, hala, oy, kakusog sa uwan. Kisay nga ni mo manang. Hobin siya dong. Ano man unta? Manang, mahangyo ko. Pwedeng ibilin ako ang akong anak nimo. At unsa? Kuso magbud kayong muwan. Ibilin ko ang akong anak. Musuhulan ko nimo manang. Binlan ti ka og kwarta. Suhulan ti ka. Ni ay 500 oh. Mao ba? Ikabala ka man ang pinangga ko nga akong anak. Balikon ko gina. Hindi lang ko gustong mabasa siya sa uwan. May atuon pa mangug ko, importante kayo. Mabasaon niya ang akong anak. Mao ba? O, sige. Ibilin. Labot pa nga. Gusto ka ayo kong bata. Kay man kong pagkababay.
Oh, sige ikaw. Ibelin lang. Magtason ko ang kadalaan. Suoton ko ang mga napit na may lungga sa mga tao ni Mr. Carpio. Dini. Dini napita. Ngiya din ang usos mga gaway ni Mr. Carpio. Oh. Wa magdugay. May gawas ang tukong gikan sa iyang ipuyan. Ang ako ni tao kani. Kaila ko ni. Psst! Bungi! Ang imong tingog. Mura kag nahadlong nga naman. Unsa man? Mag-unay na ta ni? Oh, amigo ta. Palihog ko tawag kay si Mr. Carpio. Gusto ko magkisulti niya. Palihog. Sige na. Tawag kay si Mr. Carpio. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.